Mayong hapon sa tanan. Kumusta ang mga anak sa Diyos? Salamat sa Ginoo. Bisan pa sa atong kahimtang karon, ang tanan kanato nagpadayag sa kanunay sa kaayo sa Ginoo. Kini timailhan nga ang Diyos sa kanunay. Sa makanunayon, mituman sa mga saad sa matag usa kanato. Sa atong pagsalig kaniya sa matag adlaw, sa atong adlaw-adlaw nga pagigbisog, ang Ginoo sa kanunay nagapadayag sa iyang pagkamatinud-anon sa iyang mga saad sa matag usa. Mao gani nga kita niya sa iyang balayalang puanan nga nagkahiusa atong gidala ang atong mga kinabuhi nga puno sa paghimaya, puno sa kalipay nga siya atong masimba ug maalagaran ug mahatagan sa usa ka hataas nga pagyukbo agig usa ka Dios nga sa kanunay nagahatag sa iyang kayuhan sa matag usa kanato. Nining adlaw ang ikanapulo ka Domingo sa gingarian sa Dios ato usab nga gisaulog ang United Nations Sunday ug Indigenous People Sunday. Og ato usab gisaulog ang adlaw sa mga Kristiyanong kalalakihan o UCM Sunday. Dako ang atong panagiusan nining kapon noon tungod kay atong nakita kung unsa ang paglihok sa Ginoo una sa United Nations, ikaduha sa mga kaigsunan nga mga indigenous people nga diin ang atong UCCP nagahatag dakog pagtagad nianing atong mga kaigsunan nga mga indigenous people tungod kay kung atong tanawon ang mga IP people sila ang mga list sa atong katilingban pero atong hinumduman nga sila mga binuhat sa Dios. So sama kanato anaa sila'y dako og bili sa katilingban. Pero tungod kay usay ang atong pagtanaw kanila sila mga ubos busa agig mga anak sa Dios, agig mga magbubuhat sa Ginoo ug agig iglesia. Kita nagahatag og dako nga pagtagad kanila aron ilang masinati nga ang Kristo nga atong gialagaran nga mo'y nagluwas kanato ilang masinati sa ilang kinabuhi nga naay mga tao susama kanato nga mga Kristohanon nga naay dako nga pagtagad ug nahigugma kanila kay sila man pod mga binuhat sa Dios. O kini ato usab nga ipaabot sa atong mga anak kaigsunan nga ang mga indigenous people nga nasto sa mga sikbit nga mga lugar, atong ipaabot kanila nga kana sila mga anak gyapon sa Ginoo. Ug sila parte sa atong misyon agig mga anak sa Ginoo. Ug nining kaponon agi usab nga pagsaulog sa atong United Churchmen Sunday, ang atong mamumulong usa sa mga membro dinhi sa atong iglesia ug siya ang presidente sa atong konferensya sa United Churchmen. Ug siya usab ang presidente sa United Churchmen Middle Luzon Jurisdiction. Ug siya usab ang National Treasurer sa atong United Churchmen sa kinatibuk-ang grupo sa UCP sa tibuok Pilipinas. Ang atong mamulong mao si Igsoong Elsa G. Mumar, nga din sa atong iglesia, siya ang atong chairman sa Board of Trustees. So atong paminawan unya ang iyang mensahe nga may dala nga hagit, may dala nga pahimangno, may dala nga pahinumdom, ug may dala nga maayong balita kanatong tanan, ilabi na sa mga kalalakihan nga maoy pillars usab nining atong iglesia sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Sa uba pang balita sa tanan nga makaigsunan sa pagtuo nga anak kitay nindot nga gibuhaton karong October 30 nga diin atong sination ang atong kagikan agig mga protestante o produkto sa Reformation nga diin atong anay pagabuhaton nga seminar may tungod sa pagsabot may tungod sa Reformation nihitabo niya tong 15th century. So ato kanang ubanan kini paggamihon sa Zoom nga seminar
nga din ang atong dinapit nga mamumulong nga mao mo hatag ka nato sa impormasyon base sa mga pangitabo. Mao ang atong professor nga si Reverend Dr. Valentino Sitoy, usa sa mga professor sa Silliman University. So ako kamong giawag kini may tabo karong October 30 sa katapusang Sabado sa Oktubre nga diin magasugod kini sa alas 8 sa buntag kutob sa alas 12 sa udto. Pero kini series naapay kasunod tungod kay anapay nindot nga mga sunod nga mga topic nini. Pero for this coming Saturday, maura ka na ang atong gimbuhaton para sa pagsabot nato may tungod sa reformation sa agig produkto kita sa reformation. Sa uba pang mga balita, daghang salamat sa tanan ganing suporta sa gimbuhaton sa iglesia sa Cosmopolitan Church through the Board of Evangelism and Mission sa usa ka successful nga pagpapakaon na usab sa ato mga kaigsunan nga naa sa mga kalye. Gahapon nagkapakaon kita og 120 ka mga tao nga nasa kalye nagpuyo, ato gipakaon sila og paniudto. Nagpasalamat kami sa tanan nga mga kaigsunan nga nagpledge sa atong gimbuhaton. Ang BEM na nawagan sa matag usa kanato yung adopt a street dwellers worth 50 pesos per meal. So twice a month ang atong food feeding. So kung mo-adapt mo og 1, so mo-adapt mo og sa kabulan bali 100 lang. So what is 100? Ang kalipay nga atong masinati nga magpasalamat ang mga taong nakakaon niya ng takna sa paniudto. Dako nga kalipay og dili kabaslan o ang atong kalipay sa 50 pesos nga atong gihatag. Og ang ila usab nga mga kinabuhi tungod kay sa atong pagpakaon kanila inubanan man sa pulong sa Ginoo diha sa Biblia nga atong ipangatag, mas makita nila nga ang Ginoo nagauban sa ilang kinabuhi ug sa atong pagpakita kanila kita malipayon usa kadakong upliftment sa ilang kahimtang karon nga lisod nga nasa mga kalilang nagpuyo. So, I encourage everyone, if you want to adopt a street dwellers worth 50 pesos kada kaon twice a month, kindly approach me or call our treasurer para sa atong gimbuhaton ni ana. Sa uban pang gimbuhaton sa atong iglesia, ang atong council meeting sa tanan nga membro sa board o sa council na Oktaba sa sunod Domingo. So sa October 30 mao ang atong council meeting, regular council meeting. Sa uban pang mga balita, nagpasalamat kita sa Ginoo sa inyong makanunayong pagpadala sa inyong mga tithes, offerings and pledges sa atong iglesia para ang gimbuhaton magapadayon sa gihapon nga diin ang pagpadayag sa gugma sa Ginoo ngadto sa atong isig kaingon. Nining kahaponon ang natay mga kaigsunan sa pagtuo nga nagasaulog sa ilang adlaw nga natawhan karon atong i-greet si Igsoong Maria Trinidad Abara, Maynard Kosay, Elaine Grace. So sa inyong tanan nga nag-birthday, sa wala po na mo malitok, among gipabot ang among pagbati o greetings. Happy birthday sa inyong tanan. O ang Ginoo magabubo sa iyang panalangin sa matag usa kaninyo. O ganausab kita'y nagasaulog sa ilang adlaw nga pagkayusa sa ilang kasing-kasing o mga couple nga nagsaulog sa ilang anniversary. Nagsaulog sa ilang anibersaryo karon si Igsoong Elsam and Rebecca Mumar o si Igsoong Sunny and Elizabeth. Sa mga nagsaulog sa ilang happy birthday, sa kanunay ang Ginoo magabugko sa iyang gugma kaninyo o magapadayon kamo nga ang gugma sa Dios sa iyong taliwala maoy mo patigbabaw sa inyong kinabuhi. Happy anniversary sa inyong mga mag-asawa nga nagsaulog nining adlaw. Sa uba pang mga balita, ato na lamang tanaw ng atong Cosmo News sa tanang gimbuhaton sa para sa tibok simana. O atong apilan tanan ang mga gimbuhaton sa atong iglesia. Atong iampo ang atong
mga kaigsunan sa pagtuo o ang atong mga magbubuhat. Nining taknaa, akong giawag ang matag usa kanato nga atong, ay, diya pa rin usa. Anatay, bisita karon usa sa mga border sa atong dorm. Nga din siya taga Panabo, Davao. Atong patindugon sa atong taliwala, si Igsoong Erin Sanchez. Yan. Kindly rise, Sister Eris. Yan. Yan. Salamat, Sister Eris, nga ikaw nakauban namo o you are so very much welcome sa atong iglesia. Ninintak na atong andamo ng atong mga kasing-kasing ug nahuna sa pagduol sa Ginoo nga din ang atong kasing-kasing atong isentro diha sa iyang balaan nga presensya. Padayon kita sa pagsimba. Bulahan ang tao nga wala magalakaw sa tambag sa mga dautan, ni magatindog sa dalan sa mga makasasala, ni magalingkod sa malingkuranan sa mga mayubito. Kundili anaa sa kasuguan ni Jehova ang iyang kalipay, ug sa kasuguan niya nagapamalandong siya sa adlaw ug sa gabi. Ug siya may sama sa kahoy nga natanom sa daplin sa kasapaan sa tubig, nga nagadala sa iyang bunga sa iyang panahon, kansang dahon usab dili malaya, ug bisan unsa nga gibuhat niya maga mauswagon. Dili ingon niini ang mga dautan, kundili ingon sa uhot nga ginapalid sa hangin. Busa dili magatindog ang madautan sa paghukom, niyang mga masala diha sa katilingban sa mga matarong. Kay nailan ni Jehova ang dalan sa mga matarong, apan ang dalan sa mga dautan mawala. Magampo kitang tanan. Among Dios nga dalaygon sa tanan, amahan nga may gugmaon ug maluluyon, ikaw ang Dios nga walay paglubad. Ikaw ang Dios kanhiay karon ug sa malabot. Malipayon kami among amahan sa among pinagtigom karon. Ikaw ang among simbahon aron ang imong langitnon nga ngalan mahimaya sa matag kasing-kasing nga nasimba kanimo sa espiritu ug sa kamatuoran. Isentro ang among mga hunahuna ug kasing-kasing diha lamang kanimo. Aron among mahatag diha kanimo
ang halandon nga pagsimba. Mahimot ikami sa among panaghiusa o kinaot unta nga kami imong panalingnan kini ang among mapag-ampo sa matamis nga ngalan ni Jesus. Amen. Alay ang Panginoon. Alang sa atong paghinulsol, sa wala ko pa isugid ang akong mga sala, naluya ko tungod sa paghinilak sa tibok adlaw. Adlaw o gabi gisulutan mo ko. Nawadan ako umoy sama sa yamo nga mauga inigabot sa ting init. Salmo 32:3-4. Atong isugid ang atong mga kalapasan ngadto sa Dios. Ang kasing-kasing ang aking asa na buhat na rin. Pasay mo at isang atong paminawan ang maayong balita. Ang Diyos miani sa kalibutan pinaagi kay Kristo aron ang iyang mga binuhat makabaton sa kinabuhing dayon. Si Jesus miani aron sa pagpalig-uli sa usa ka relasyon nga nabugto. Ug tungod niana sa atong pagbalik kaniya ug pagpangayo ug pasaylo sa atong mga nabuhat, kita iya nang ipasaylo. Dili na kita kauban sa mga inukman, kundili kauban na kita sa iyang kawan. Sa ulugon ta ang bagong kagayunan nga gihatag kanato sa Dios. Amen. Alayon sa pagtindog. Ang pagbasa sa balang kasulatan aton makit-an dida sa bagong tugon sa libro ni Marcos kapitulo 10 versikulo 46 hangtod 52. Miabot sila sa Jericho o sa dihang mugawas na si Jesus niini nga lungsod uban sa iyang matinun-an ug sa daghang matawo. Naagian nila ang usa ka buta nga nagalingkod ug nagpakilimos sa daplin sa dalan.
Siya si Bartimeo nga anak ni Timeus. Sa pagkadungog niya nga anaa si Jesus nga taga Nazaret, misinggit siya, Jesus, kaliwat ni David, kaluy iintawon ako. Gibadlong siya sa matawo aron muhilom. Apan gikusgan pa hinuo niya ang pagsinggit. Kaliwat ni David, kaluy intawon ako. Mihunong si Jesus og mingon. Dad-anin niyo siya dinhi kanako. Busa gitawag nila ang buta o giingnan. Paglipay, dali, tindog kay gitawag ka ni Jesus. Gilabay niya ang iyang kupo. Gilabay niya ang iyang kupo o nagdali-dali siyang duol kang Jesus. O miingon si Jesus kaniya, unsay imong gusto nga buhaton ko kanimo. Mitubag ang buta. Magtutudlo, gusto ko nga makakita pag-usab. O giingnan siya ni Jesus, lakaw, ang imong pagtuo maoy nakaayo kanimo. Dinha nakakita siya og misunod kang Jesus sa dalan. Katawhan sa Dios ang pulong sa atong Ginoo. Pagkatahom sa iyang mga pulong. Manglingkod ang tanan. Heaven and earth and sea and air, all their makers' praise declare. Wake my soul, awake and sing, sing with creation, praises bring. Heaven and earth and sea and air, all their makers' praise declare. Wake my soul, awake and sing, sing with creation, praises bring. See at dawn the rising sun, show the wonders God has done. Moon and stars with silvery light, Praise God through the silent night. Purihin si Yahweh, purihin si Yah, purihin si Yahweh, purihin si Yah. Heaven and earth and sea and air, all their makers' praise declare. wake my soul, Awake and sing, sing with creation, praises bring. Waters surge and windstorms blow, thunder, lightning, mountains roll. Through their frenzy, even beasts, God would praise and God would please. Purihin si Yahweh,
si Yahweh, purihin si Yahweh, purihin si Yahweh, purihin si Yahweh. All this names with curious forms find them drawn to praise their source. Wake my soul, awake and sing, sing to your Maker, praises bring. Wake my soul, awake and sing, sing to your Maker, praises bring. Purihin si Yahweh, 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 si Yahweh purihin, purihin si Yahweh, si Yahweh purihin, purihin si Yahweh, si Yahweh. Mayong hapon sa tanan, o mabulahan o malipayong Domingo sa mga kalalakihan nga niya sa atong santuaryo karon o ang mga naa sa ilang mga panimalay. Happy UCM Sunday, mga igsoon ko kang Kristo. O ginaot unta nga ang uban palinha ng mga kalalakihan moapil na sa ministeryo sa UCM diri sa atong simbahan sa UCCP Cosmopolitan. Ang basihanan sa atong mensahe karon ikuha sa Marcos 10 versikulo 46 hangtod sa 52. O sa maong teksto nakudlo nato ang titulo nga ang lalaki nga anaa kang Kristo. Ngampo kita, Ginoo nga manuluyon ug labing gamhanan, walay laing Dios kung manluluwas, kung dili ikaw lamang. Abli ang among mga mata, kasing-kasing, isipan ug espiritu o Dios. O ipaasabot ka namo ang imong mensahe para sa amuha karon, nining adlaw sa pagsaulog namong sa Domingo sa mga kalalakihan sa simbahan. Amen. Mga igsoon ko, matud pa sa National Center for Biotechnology Information, NCBI, sa US National Library of Medicine. Sa kalibutan karon na daw 253 milyones ng mga tao nga naay daw sa mata o 36 milyones niini ang mga buta. Kung atuang lantawon ang mga giingon sa atong Ginoo kabahin sa pagkabutang espiritual, diin makakita man sa pisikal nga aspeto, pero sa ilang espirituhanon nga aspeto sa kinabuhi, buta di ay. Mao ni iyang giingon sa Juan 9:39 nga ako mianhin hining kalibutan na aron sa pagpanghukom, aron kadtong mga dili makakita manag pakakita, ug kadtong mga makakita mga buta. Mao na ang pangutana karon mga igsuon, kung unsa kadaghan ang mga tao
nga buta sa espiritual. Basin naa pa sa bilyon, mga bilyon pa ang mga tao nga buta espiritual. O nang dako-dako pa ang atong trabaho unon, mga igsuon. Dako-dako pa ang atong misyon. O ginapunta nga pinagi aning teksto karon, mahimo kaning dugang instrumento sa mga nadungog na nato o sa ato ng mga nabasa para kita andamon og dugang para sa dakong trabaho nga atong matumangon. Una ang tema sa atong National Church sa UCCP, ang bringing the good news of life and hope to the masses in these changing times. Ang basihanan sa atong mensahe karon, ipakita sa atong Ginoong Hesus ang mga karakter sa usa ka lalaki nga anaa ka Kristo. Pinaagi sa usa ka buta nga ang ngalan mao si Bartimeus. Ug kaning mga karakter mao kini. Una, ang lalaki nga anaa kang Kristo andam maminaw ug mangita gayud sa Ginoo. Ingon sa atong Ginoong Hesus sa Juan 10:27, ang akong mga karnero maminaw gayud kanako. Ug dinhi sa atong teksto sa bersikulo 47, ingon nga pagkadungog niya nga si Jesus Nazareno kadto, isinggit dayon siya og Jesus, anak ni David, kaloy intawon ako. Si Bartimeus nagpakalimos dinha sa daplin sa dalan. Sa iyang pagkadungog nga si Jesus ang milabay, dinha kung asa siya nagpakalimos. Isangtod sa iyang hunahuna ang dugay na niyang iulat na madungog kung makita. Makita dili sa iyang mga mata, kay butaman siya, kundi makita sa iyang espirituhanon na kinabuhi, sa iyang emosyonal, kasing-kasing, ug huna-huna nga bahin sa iyang kinabuhi. Siguro kung makasuol pa si Bartimeus, ug usa ka tawo, para iyang pangitaon si Jesus, ug makapaminaw, ug makita, ug madungog ang mga maayong balita, iya gayud siguro kining buhaton. Kay sa sulod sa iyang una-una, kasing-kasing, emosyon ug espiritu, andam gayud siya na maminaw ug mangita sa atong Ginoong Hesus. Kita nga dili mga buta, pinagi kang Bartimeus, itawag usab kita sa atong Ginoo kay may sama sa maingon niini nga tao nga andam maminaw ug mangita sa atong Ginoo sa atong mga kinabuhi. Lingi sa imong tupad, mga igsuon, ug ingna siya, andam ako. Ikaduha, ang lalaking nga anak ng Kristo, determinado. Matod pa sa versikulo 48, daghan ang ibadlong ug pihilong kaniya, apan misamot hinuon siya pagsinggit, kaliwat ni David, kaloy intawon ako.
Ang buta nga Bartimeus sa iyang pagkabuta, wala niya kini gihimong babag sa pagtawag sa atong Ginoo. Kaning mga buta, labi na gyud, siguro kay makalilimos man siya. Pobre nga tao. Pinakaubos nga nilalang sa yuta. Labi na gyud ni adtong panahona, kay ang ilang una-una ang naay sakit sa lawas, sinilutan sa atong Ginoo. Sila ang mga sinalikway o mga dinaog-daog, labing gamay sa komunidad. Ang isa sa mga nakamaot nga hulagway nga ato makita, mao kining mga nagsunod sa atong Ginoo o nag-ila nga mga manununod sa atong Ginoong Hesus nga mao pay mangubot ug pananaw sa ilang isikataw, dili mo respetar o mangdiskriminar pa sa ilang igsoong pagtutuo. Duha ka hulagway atong makita ani nga bersikulo. Usa ang dunay kakulangon o kadautan sa panglawas na puno sa determinasyon na maminaw o mangita sa atong Ginoo. Ug ang lain, mao katong kumpleto, walay daot, ug maayo ang palawas, pero mao hinuoy babag sa uban para maminaw ug mangita sa atong Ginoo. Siguro o posible na kitang mga kumpleto sa panglawas, mao hinuon ang dili tinuod, tao, lalaki, o magtotoo sa atong Ginoo. Nakita hinuon di ay ang mga buta. Kayunta, tabangan, iyahan, ug dasigon ang isig katao, ug isig ka matutuo. Pero hinuon, ibabagan man kini. Pero karon, pinaagi kang Bartimeus nga usa ka buta, itawag kita sa atong Ginoo nga mga kumpleto sa panglawas, nga may sama ug maingon niini nga tao, nga bisan sa mga babag, kakulangon, diferensya sa panglawas, panalapi ug uban pa man, andam nga mubuhat para sa mga ministeryo sa atong Ginoo nga naay determinasyon. Sa usab, lingiya ang imong tupad ug ingna determinado ako. Ikatulo, ang lalaki nga naa kang Kristo abtik nga mulihok. Matod pa sa atong teksto sa bersikulo 50, giingon nga gilabay niya ang iyang ubo ug nagdali-dali siya duol kang Jesus. Sa pagtubag sa atong Ginoong Hesus kang Bartimeus, nagdali-dali siya dayon pagduol sa atong Ginoo. Abtik kaayo puta sa paglihok o pagduol o pagkinatubang sa iyang. Sa walay pagduha-duha, abtik siya nga miatubang sa iyang kayuhan. Ang atong pagdawat sa atong Ginoo ug manluluwas, usa ka kaayuhan sa atong kinabuhi, pisikal man o espiritual. Mao nang andam kita nga mahimong abtik sa iyang pagtawag kanato. O sa atong pagkabinautismuhan sa iyang ngalang Jesus, usab kini nga pagtawag sa atua nga mahimong abtik ug aktibo sa iyang mga ministeryo. Dili lang kita mulingkod ug maminaw, kun dili abtik nga mubuhat. Muapil ug muhatag sa atong mga lawas, mata, kamot, espiritu, material o salapiman para sa ikalambo sa iyang ingharian
sugod sa atong mga kinabuhi ug sa simbahan para andam kita nga mo dala sa maayong balita ngadto sa mga atong mga komunidad kung nasod man. Ang abdik nga lalaki iya sa Ginoo. Ingna ang inyong kagalingon, abdik ako. Ikaw pat, ang lalaki nga anak ang Kristo, positibo ug dako ang pagtuo. Sa versikulo 51, miingon si Bartimeus, magtotoo gusto ko nga makakita. Diretso ang iyang pulong. Walay paglipod-lipod. Ngano kahaingon ani iyang pagtubag. Kini tungod lamang sa positibo o dako ang iyang pagtuo nga mamaayo siya sa iyang pagkabuta. Mag-ingon ang Ginoo nga pangayo o kini ihatag kanimo. Tuktok ug ikaw pag-ablihan. Pangitaa o kini imong makita. Ang butang ang Bartimeus nangayo sa iyang Ginoo sa iyang kapulangon nga mao man gayud kini ang iyang kapulangon. Mao tong iyang kining ipangayo sa positibo ug dako nga pagtuo nga ihatag kini niya sa atong Ginoo. Ug tungod sa maong kinaiya, itubag siya sa atong Ginoong Hesus nga miingon, ang imong dakong pagtuo nag-ayo na sa imo. Dili gayud pakyason sa Ginoo ang positibo ug dako gayud nga pagtuo nato diha kaniya. Nahibalo ang Ginoo sa atong kakulangon. Bisan dili pa nato kini ilitok sa iya. Apan maski nakabalo na ang Ginoo, gusto paghihapon sa Ginoo nga babati gikan sa atong mga bakbak ang atong mga pag-ampo ug ilitok kini kay ang paglitok niini nagauban usab niini ang positibo ug dakong pagtuo. Di ba gipangutana pa sa Ginoo si Bartimeus, unsay imong gusto na kung buhaton sa imo? Nga bisan naana si Bartimeus sa iyang tubangan. Sa pag-usap, nakita o nahinibalo na ang Ginoo sa atong mga kapulangon. Pero gusto niya nga madungog kinigikan sa atong mga bakbak. Tungod kay gauban niini ang atong positibo dakong pagtuo sa iyang pagkagamhanan. Hinaunta nga mapuno ang atong mga kasing-kasing sa dakong pagtuo sa atong Ginoong Hesus. Kay ang kapuno sa atong kasing-kasing mao usab ang mogawas sa atong mga bakbak o ilihok sa atong mga lawas. Ikalima, ang lalaki nga naa kang Kristo malipayon gayud nga mosunod kang Hesus. Sa diyang naayon na si Bartimeus sa versikulo 52, iingon dito nga misunod siya kang Hesus. Ug dili lang kini sa pagsunod lamang, kundili inubanan kini sa malipayon gayud nga pagbati sa pagsunod kang Kristo. Kinsa ba'y dili malipay kung ikaw ayuhon o kung ikaw luwason? Kita ba ang dili buta sa pisikal nga aspeto sa atong pagdawat o pagkaila sa atong Ginoo o Kristong Hesus o sa pagluwas sa atong Ginoo kanato? Makita ba ang pagkamalipayon sa atong pagsunod kaniya? Iyon sa ba nato kini pagpadayag? Iyon sa nato ni pagliho. Ang pagpadayag at pagliho
nga sama sa usa ka niluwas na Ginoo, usa kini usab nga pagpakita sa pagkaayo sa atong Ginoo kanato gikan sa atong pagkabuta tungod sa atong mga sala. Mao na kung mibuka na ang mga mata ug nakita na nato ang dakong ugma ug pagsakripisyo sa atong Ginoong Hesus para sa atong kaluwasan, andam na kitang musunod nga malipayon sa atong Ginoo. Wala na'y pagkabuta o pagbalik pa man sa pagkabuta ang lalaki o magtutuo nga giayo o gikuha na sa Ginoo sa kagitgit. O kini ang mga naanak ng Kristo. Tingnan usab ninyo ang inyong kagalingon, malipayon ako nga musunod. Kada mando o ipanudlo sa atong Ginoo na ay maayong epekto sa atong mga kinabuhi. Sa Josue 1:8, ang maayong epekto sa imong pagtipig sa mga pulong sa Ginoo dinha sa imong kinabuhi mao ang pagkamauswagon sa imong mga panaw o magmalampuson usab ikaw. Sa Malakias 3:10, nga ang paghatag sa imong ikatpo, ang maayong epekto niini mao ang pagbubo sa atong Ginoo sa tumang kadaghang panalangin nga wala na'y kabutangan. Sa Mateo 24:46 hangtod sa 47, nga bulahan ug dalaygon gayud kadtong naabtan sa Ginoo sa iyang pagbalik nga nagabuhat. Kaya ang maayong epekto niini mao ang iyang pagdumala sa kanang katiguyunan sa Ginoo. Sa Juan 3:16, pamilyar kaayo nga teksto, nga ang maayong epekto mao ang pagkabaton o kinabuhing dayon sa kinsa man nga motuo sa anak sa Dios. Ang andam nga maminaw ug mangita sa atong Ginoong Hesus, determinado, aptik nga mulihok, positibo ug dako ang pagtuo, ug malipayon gayud nga mosunod kang Hesus, dagay dako nga maayong epekto sa iyang kinabuhi. Dili lang ang pagkaayo sa iyang pagkabutan. Ulahan gayud ang mga lalaki na anaa ng Kristo. Amen. Sa atong pagpangandam sa paghalad, atong pamatian ang pulong gikan sa 1 Pedro 4:10 nga nagaingon. Ingon nga maayong pinialan sa nagkalain-laing mga gasa sa Dios, kinahanglan nga gamiton sa tagsa-tagsa ang talagsaong gasa nga iyang nadawat gikan sa Dios alang sa kaayuhan sa uban. Atong ihalad ang atong masaad, ikapo mga halad pasalamat uban sa atong kinabuhi ngadto sa Dios.
a dream. If you act, they will come true. To turn your dream to a fact, it's up to you. If you have the soul and the spirit, never fear it, you'll see through. Hearts can inspire other hearts with their fire, for the strong obey when it's wrong and shows them the way. Give me some men who are stout-hearted men who will fight for the right they adore. Start me with 10 who are stout-hearted men, and I'll soon give you 10,000 more. Oh, shoulder to shoulder and bolder, they grow as they go to the war. Then there's nothing in the world can hold or mark our plan. When stout-hearted men can work together, man to man. Give me some men who are stout-hearted men who will fight for the right they adore. Start me with 10 who are stout-hearted men, and I'll soon give you 10,000 more. Shoulder to shoulder and bolder, they grow as they go to the war. And there's nothing in the world can hold or mar our plan. When stout-hearted men can stick together, man to man. Panalangini ang among halad nga gidala na diha kanimo ang grasya mo taang maangkot o among Diyos. Magampo kita. Among Diyos nga tuburan sa kinabuhi, among gidala diha kanimo karon, kining among grasya ug panalangin nga nga bunga sa imong gugma ug kaluoy kanamong tanan. Panalanginan mo ang mga kamot nga nagbalik niini kanimo nga ang mga kasing puno sa pasalamat. Gamita ang mamahan kining masalapi para sa imong padayon nga pagtukod sa imong hinarian dinhi sa yuta. Sa ngalan ni Jesus kini ang among mapag-ampo. Amen. Kung manlakaw kita, uban sa Ginoo, mahimayaon ang dalanta. Siya pabilin gayon, maguban ka nato, kung lumaong tumahod sa Diyos. Lauman ta, o kahoron ang Diyos, walay laing mahimo, nga igabulahan. Maitom ang dagom, magapandong karon,
madali niya nga palaon. Sa tanang kalisod, makadaog kita, kung lumaom tumahon sa Diyos. Lauman ta, ug kahuron ang Diyos, walay laing mahimo nga igabulahan. Kung mutabang kita sa atong isigataw, si Jesus andam sa pagbalos. Ang tanang kamingaw, pulos mga hanaw, kung lumao tumahon sa Diyos. Lauman ta, ug tahoron ang Diyos, walay laing mahimo nga igabulahan. Daghang salamat ang mga mahan sa usa ka malipayo na usab nga kasinatian nga imong gipadayag sa matag usa ka namo. Sa among panagiusaw Dios usa kini kagasa nga kami sa kanunay imong gisapnay sa imong mga kamot. Ug sa among panagambitay sa among mga kasinatian sa tibok semana nga din among nakita o Dios ang pahiyom sa matag usa, ang kaayo nga imong gipasinati ug gipadayag sa matag kinabuhi, nakahatag kini o Dios og kalig-on ug kadasig sa matag usa ka namo. Ilabi na o Diyos sa mensahe sa imong nga pulong nga among nadawat karon. Pulong nga puno sa pagmatuto, pulong nga puno sa hagit ug pahinumdom. Agig mga anak mo nining among panahon karon. Kini o Diyos o sa kagasa mo sa matag usa ka namo aron ang imong kaymayaan, ang imong presensya mao'y makita sa matag usa ka namo agig imong mga anak. Ug nining kapuno ng mga man hinaut unta nga ang imong mga pulo nga nadawat sa matag usa ka namo kini mo tuhop sa among kasing-kasing, mulambo, mutubo og magbunga ug amo kining may kinabuhi sa matag adlaw nga diin ang maipadayag, ang mahimaya sa among kinabuhi, sa among pakigbisog, sa among pakipaglambigit, sa among isigkataw. Ikaw, Diyos, ang maipadayag ug maisinati sa among kinabuhi. Tabangi kami among amahan, nga amo kining mabuhat, amo kining maipadayag ngadto sa uban. Pinagi sa imong balang Espiritu, o Diyos, kining tanan among amahan, among mabuhat. Nining kapuno no Diyos, amo ikaw gipasalamatan, usab sa mga kaigsunan nga bisan pa nga analang sila sa ilang mga panimalay, pero ilang nadawat o Diyos ang minsay sa kinabuhi, ang gasa sa kinabuhi. Inaut-unta among amahan nga ubani usab sila sa ilang adlaw-adlaw nga pakigbisog. Lord, ining kahaponon, akong giampo o Diyos ang mga kaigsunan sa pagtuo nga naa sa mga kaluyahon. Ikaw, Diyos, nakakita sa ilang kahimtang, si kapatid na Lady Sarmiento, Ate Risa Abarico, Ate Norma Privado, Ate Charity Pukulan, Ate Alice Mata, o Attorney James Saterta, Kuya Bing Solidad, Mr. and Mrs. Mel and then Morales. Lord, bisan pa ang daghan mga kaigsunan nga nasa mga kaluyahon, si Iksong Nardo sa Luberes, nga naikipamati. Lord, tabagi kami, nga kining tanan nga among pamati o kasinitian, pinagi sa imong gahom, sa imong balang espiritu nga maoy mudagayday sa matag kinabuhi sa imong mga anak. Lord, mo balik ang kabaskog, kadasig, o kalig-on, nga din magapadayon ang ilang mga kinabuhi sa paghimaya diha sa imong balaan nga presensya. Bisan pa, Diyos, ang mga ningita o trabaho, uban ni sila mga amahan. Giyahi sila nga diin ang imong balang espiritu, mao'y mga danag sa dalan nga ilang pagkakatuan.
Hatagi sila sa kadasig. Ayaw o Diyos tugti nga maluya sila, mawadan og paglaom. Hinunua ang padayon nga pag-ila nga ikaw, Diyos, magatagana sa manindot nga trabaho para kanila, o Diyos. Tabangya sa among amahan, ang matag pamilya, nga unta ang kalinaw, nga nagagikan diha kanimo, ang imong gugma, nga bugos ug putli, mo'y patigbabaw sa matag pamilya, bisan pa sa mga pagsulay, bisan pa sa mga problema, kawadon, Lord, kining tanan o Diyos, dili makapaymulag kanamo diha kanimo. Hinunua, kining tanan nga among kasinatian mo'y magahatag kanamo sa maligon nga pakipagsandurot sa matag usa kanamo diha kanimo. Tungod kay ikaw man ang among amahan nga maluluyon ug mahigugmaon kanamong tanan. Kung nining kapunon among amahan, ang matag usa nga niya sa imong balayan alampuanan, anaay mga tagsa-tagsa nga mga pag-ampo nga gidala diha kanimo. Lord, itugot o Diyos nga ilang madawat ang imong pagtubag, ang imong pagtagad sa ilang mga pangalyupo. Dunggaw Diyos ang ilang mga pagampo. Ako sab giampo Diyos ang mga kaigsunan nga tuwa sa lang dapit, nagtrabaho nga halayo sa ilang pamilya. Sa among mga kaigsunan pagtungan na sa barko, at tuwa sa lang dapit, Lord, ubani sila. Ilayo sila, o Diyos, sa mga katalagman o kabilinggan, sa mga bibuhat sa dautan. Hinunua, sapnaya sila, o Diyos, sa imong kamot nga puno sa paghigugma. Lord, salamat sa tanan imong kaayo kanamo. Salamat, o Diyos, sa imong dakong gugma kanamo. Lord, dining kapunon, sa among panagbulag, sa among pagpamauli, magasugod usab ang among pagpangalagad ug pagsangyaw sa imong kaymayaan. Kami nang hinaut o Diyos nga sa among panagbulag, imong ibubo sa matag sa kanamo ang imong grasya o panalangin o bendisyon aron ang matag sa kanamo magmadaogon sa among pakigpisog, magmadaogon kami sa tanang butang nga dili angayan diha sa imong katubangan. Magmadaogon kami nga ang imong kaymayaan maoy maimantala sa among mga kinabuhi. Katawan sa Diyos, nining kahaponon, ang atong Diyos nga may gugmaon ug maluluyon kanatong tanan. Magabubo sa iyang grasya ug panalangin sa matag usa kanato. Ang Diyos nga atong amahan, nga atong magbubuhat, sa kanunay magahatag sa iyang grasya ug panalangin sa matag usa kanatong tanan. Ug pinaagi kay Jesucristo nga atong manluluwas, nga sa kanunay nagahatag kanato sa atong kaluwasan, magauban sa atong pakigbisog. Ug pinaagi sa iyang balang Espiritu, nga may mudanag kanato sa atong alagyanan aron kita makabuhat sa maayo, magauban kanatong tanan, gikan karon ug hangtod sa kahangturan. Amen, amen, ug amen. And be gracious